The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now, a question is asked, why, as believers, do we have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ? The answer is because that's God's mandate for us believers in 2 Peter 3:18. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him," the Lord Jesus Christ, "is not condemned. But he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That is according to Hosea chapter 4, verse 6. 2 Chronicles 7:14. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung na pa ba'y mga sala diha, kining maong mga sala mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Mo kanang gitawag nato og recovery technique or
the rebound technique aron kita mapasiguli ngadto sa atong pagkigambitay ngadto sa Dios o kita mapunan sa Espiritu Santo. Ug alang kanimo higala na wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi, giawag ka sa paggamit niya ng imong free will o paghibo ni mas labing mainungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom kita magandam karon sa itong kaugalingon o agi og pagampo. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo dining lainaw sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong sa imong pagdala kanamo dinhi uban sa maayong panglawas o lantipang mong pangunahuna. Bani kami o Diyos, o tultuli kami o gagaka kami. Pasabta kami sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Salamat ning tanan, nili kami takos niini, apan ikaw nakapadayon pagayos paglihok sa imong grasya ngani kanamo. Salamat ning among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga suki na nga nagasunod ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa YouTube o labas tanan sa inyong mga kaninyo nga mga igsoon diha ni Kristo, fellow believers, welcome kaninyong tanan. So, andam na ba kamo sa atong pagpadayon niini? Aniya pa kita magadupot niini nga atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life, matuod nga kahulugan sa kinabuhi. O kitang tanan nga mga magtutuo ilabi na nasayod unsa ka mubo ra gyud sa atong kinabuhi. Mao na karon niini gayuna atong pahimuslan na usab kining grasya sa Dios. Giyatagan kita gigayon sa Dios nga makapadayon sa pagtuon siyang pulong. Kay ang iyang saad o mando ingnunta nga gaingon man, purchase the time because the days are evil. Niini gayuna kita naga-purchase atong gipalit ang panahon, kay lagi ang panahon nagkadautan na og samot busa. Mao kana ang pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagpahimulos nining grasya nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og samas nandan, we have to follow the steps that make this Bible study worthwhile, mapuslanon, mabungahon. We have to maintain our humility, baton kita niya ng pagkamapaubsanon ngadto sa otoridad sa Dios ug sa iyang mga pulong. Og we have to maintain also that open mind, bukas nga pangunahuna. Kaya kung sirado ang itong pangunahon, dili kita makasabot. Dili makapatinaw ang Espiritu Santo kanato. O gawas pa niya na ikinahanglan ang atong concentration sa mensahe, sa atong topic nga giisgutan. O kinahanglan usab nga itong ipamili ng tanang mga tawhanon, mga daotan, nga mga panghuna-huna, human viewpoint thoughts, kung natay mga suliran o mga mga pagsuway sa kinabuhi, leave them outside. Kay kung atong sundon kining mga lakang, then ang Diyos Espiritu Santo mo control na dayon sa atong pangunahuna. He will take control of our mind. Okay, padayon kita sa paghisgot
sa atong tunanan, kita nga mga magtotoo nga nagapadayon na sa pagtuon pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Atong gisgutan kagahapon nga sa diha nga kita maga-apply o magagamit na. Timani, ang atong slogan, SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply. So, sa diha nga kita magagamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian. When we apply Bible doctrine to experience, it is applied to mental attitude, motivation, to the tongue, and to the overt behavior pattern. And uban sa paggamit nato sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian, this is what produces spiritual growth. Mao na kini ang pagsubay na niining spirituhanon nga pagtubo, nga kini this will lead to the defeat of evil. Atong mabuntog na ang mga dautan sa kinabuhi nato, resulting in the production of divine good. Maka-produce na kita sa mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan, o ang ato na unyang pagpaabot sa grace blessing sa Dios. So, kini produces in our spiritual emotion. See, atong hisgutan man itong spiritual emotion, such as the feeling of the Holy Spirit love, a divine viewpoint hatred, o ang righteous indignation. Naman ka na si Piso 4:26, be angry and sin not. So, hinumdumi na nga binimo for a believer to be angry excuse me, and not sin is to be angry only at sin, only at evil. So mo ka na gitawag nato spiritual emotion. Now, it further produces mga the divine viewpoint compassion sa atong hatag nato og pagtagad ngadto sa uban, ang atong simpatiya, compassion. These are all spiritual emotions. Mao ni atong hisgutan. And they are the heart and soul of the so-called divine viewpoint lifestyle. Kaya nagabarog naman kita niining Diyos nun nga mga pangunahuna nga paagis pagkinabuhi, lifestyle. And kini sila ingnon nga byproduct sa ato ng paggamit sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian. O dugang pagyud niya na ang atong paggamit sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian, nagaproduce kini og spiritual self-esteem. Inomdom ka sa atong gipangisgutan ang spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. O sumaw kadto nga magagamit na gani kita sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, kini mag-produce sa spiritual self-esteem. Na nakita pag bati sa atong kaugalingon nga natay kanang kaligon sa pagbarog, spiritual self-esteem, and this can only be acquired pinagi sa atong paggamit sa pulong sa Dios, o paggamit niya itong 10 problem solving devices. Numdum ka pa ba sa 10 problem solving devices? Operation RFFG, DPIHPO, Rebound, Feeling of the Holy Spirit, Faith Rest Drill, Grace Orientation, Doctrinal Orientation, Personal Love for God the Father, Impersonal Love for all mankind, Inner Happiness or Sharing the Happiness of God, Personal Sense of Destiny, and then Occupation with Christ. Mao kanto ang 10 problem-solving devices, which I hope nga nasilsil na diya sa imong kalag. So mao na nga kining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, paggamit na nini
ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, this will lead to this ang paggamit nato sa 10 problem-solving devices sa atong kinabuhi. Kaya ang plano sa Dios atong nahibawan is a problem preventer, problem anticipator, problem identifier, and problem solver. So mao na nga kini sa pagpadayon nato nini, ala sibog ngadto sa unahan, advance, then it results, unsay resulta nini, you are now being occupied with the person and the character of our Lord Jesus Christ. So gikinahanglan ang atong persistency, consistency, and perseverance sa pag tuon sa pulong sa Dios. So kay kini is going to develop category 1 love, which is love for God the Father. Mao ni category 1 love. Love for God the Father. This develops love for the Word of God, of course. Sa diha nga maugman na gyud atong gugma ngadto sa pulong sa Dios, natural maugman na sa mga atong gugma ngadto sa Dios kamahan. O kini nagadasig kanato to be pleasing to God, nagadasig kanato sa pagtuman sa mando sa Dios, and results in the worship of God, atong pagsimba kaniya. Kay atong naibawan nga ang bote pasabot sa pagsimba, to worship, this is the exaltation sa iyang persona, sa iyang kinaiya sa Dios o sa iyang plano, including of course thanksgiving in the frontal lobe of the believer. Nakisabot ka? So mao kini ang mga resulta nga atong gipanghisgutan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o paggamit nini sa atong kasinatian sa kinabuhi. More positive results, doctrinal orientation. Ma-oriented kita sa doktrina, doctrinal objectivity, bahin sa mga isig katao o sa bahin sa mga butang, doctrinal confidence in God. Is doctrinal nato nga pag kanang salig sa Dios. O doctrinal nato nga kalig-on, kaisog ngadto sa ubang katawhan, o toward men. And then goal orientation. Kita mahaluna na gyud sa pagtutok, pagpunting sa atong concentration ngadto sa atong tumong objective, which is spiritual maturity. So mao na nga he, as a believer now, who has finally figured out what he is trying to do in life. Nasayod na gyud siya, naklaro na gyud niya. O ayaw pod kalimti nga only Bible doctrine can give the proper orientation sa magtotoo to know what he is trying to do in life. Sabtag yun na. Kanya gawas pa niya na pag kanang grace orientation. Ma-oriented kita sa grasya or humility. Ang laingan sa grace orientation is humility. Nya dugangan pa yun ni ining gitawag og inner beauty. That's the development of true masculinity of the man and true femininity of the woman. Kasabot ka ba niyan itong pagpasabot na ako? So, here is the establishment of that divine viewpoint lifestyle. O paminaw, mao kana ang kanang tumong sa Dios alang sa magtotoo, matag magtotoo. That is God's goal for every believer. So, repeat, ang kumalikon, he has two objectives. Doon na siya duha ka mga tumong goal. Ang number 1, the establishment of this divine viewpoint, mental attitude, lifestyle. Pagpahiluna nini, pagpahimutang nini. Ang ikaduha, of course, as a byproduct of that, mao ka ng imo ng pagbuhat ng mga maayong binuhatan, divine good. O niya pagyud, paminaw nini. Sa diha nga kanang maong magtutuo nga itong gisgutan, magkakabot na siya ni ining maungangang
when he reaches this stage, mo ka na nga, higayuna nga siya is now in a position where he is usable. Magamit na siya sa mga kamot sa Dios. Ug ang ikaduha nga, ang of that, of course, is the divine viewpoint historical impact nga kining maong magtotoo has to the rest of the human race both directly and indirectly. O ato man itong isgutan katong kinabuhi ni Joseph. Pandi na lang nato na balikon kay murag it's already redundant kung nato kining balik-balikon sa ato lang puntong gida nga si Joseph mo ihimplo ni ini o iyang giatubang gani ang category 1 suffering, mo kini ang iyang nasinati, no? Kay naibaw naman tanga siya gibaligya siya into slavery into Egypt because of his doctrinal lifestyle. So he was railroaded into prison. So he was experiencing ni category 1 suffering. Kung sa katutoy category 1 suffering, it is the suffering according to the will of God. See? Sumala sa kabubuton sa Dios. Ug niining maong in this case, other members of the human race causing Joseph to suffer. So, di lang kay diha siya compassion suffering alang kanila, but he also has the target of the evil retaliation against him tungod sa iyang doctrinal nga lifestyle. O nining dapita, nining bahina, of course, ang asawa ni Potiphar, ninumdong ka ba? Because Potiphar's wife was stupid like Jacob. Ang amahan ni Joseph was stupid. So, wa sila kalimutan sa'y nagpangitabo. They were spiritually blind. Mauto nga si Joseph, priso nila, mulabaw pa sa 2 ka tuig. O mauna nga atong gisgutan kana some other time. Okay. So, anyway, ato kining tutukan nga, kung bahin na sa Dios, He does not make mistakes. Kadtong nahitabo ni Joseph, gyud siya sayop niya to. God does not make mistakes. Suwat gyud na sa imong notes o sa imong iPad. Dili gyud sayop ang Dios. Listen and get this. Ang Dios mutugot sa dautan. He allows evil to exist on the face of the earth. Iyan ang gitugot. But God does not make mistakes. Kung balik-balikon yun na. Dili yun masayop ang Diyos in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ nga naga-function sa pulong sa Diyos on the face of the earth. Ug busa ang Diyos dihay giandam nga promosyon alang kang Joseph that wag yun mo kanang it did not cross in Joseph's mind. Wala. Joseph never imagined that nature na itong mga promosyon that God had for him in life. There was no way that he could see it. Kay wag yun siya magdahom. Isibaw po na sa mga magtotoo, kitang mga magtotoo. Nga muabot lang yun ang mga promosyon sa Dios sa diha nga makakabot na kita niya ng katakos sa pagdawat niini. So, ato nakita nga prosperity in life in many respects is a greater test to the believer than adversity is in life. Gusto? Siya, inomdum itong 8 momentum test. OSN, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and prosperity. Kay, ang issue mo kini, is it going to distract the believer from doctrine in phase 2? You see? Sa diyang muabot ng mga pagsuway lagi, ang pangutana, is it going to distract us
from doctrine in phase 2. So, kung bahin ni Joseph, atong balikon na suntong hitabo ni Joseph, kini siya, he kept right on doctrine. He never missed a heartbeat of doctrine, of his occupation with doctrine. Okupado siya sa doktrina, okupado siya sa iyang divine viewpoint, mental attitude in prosperity. He never missed it. Wa niya gyud masipyat, wa siya masipyat. He never missed it in adversity as well ug sa prosperity. Now, so gipromote si Joseph. He became the prime minister of Egypt. Sa edad nga 30. 30 years old pa siya. Just try to imagine that. So abrupt and sudden kind of promotion. Ang prinsipyo din mo kini. Only God is the true, genuine source of promotion in life. Ang Diyos ra gyud mao'y matuod o tinuod nga tinubdan sa pag-uswag sa kinabuhi. Kaya nga itong ibarugan sa laging kanang prinsipyo mao nga God promotes the humble, grace-oriented, spirit-filled believer, but demotes the proud, arrogant, self-righteous believer. Mao na. O dugangan pag is prinsipyo nga the way up is the way down. So mao na nga ako gayatagan og pipila ka mga bersikulo nga imong matun-an, mabasa bahin sa maong prinsipyo, bahin sa promosyon. So we are going to be promoted. Apan mao lagi na. Unsaon pagpromote sa Dios kanimo kung wa man kay pagtagad, wa kay pagpanumbaling, wa man kay gana, way gugma, way panahon, way kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pulos man gyud mga tawhanon ang imong gigamit. Tawhanong mga pangunon ra man gyud ang imong gigamit ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Mao na nga unsaon ang pagpromote sa Dios nimo. We should always consider these things. Nga ang capacity for life, imagine in general, capacity for life, mabot pasabot, nga makaangkon ka na niya ng katakos sa atubang sa bisag unsang matang sa kinabuhi. Kauswagan man na o kanang ingnon ta kapilihan baron, pag-us-us baron, prosperity or kanang adversity, na kay katakos paghandol niya na. You see? Di pa ka gusto niya na. God is a God of order. Dili siya God of confusion. Buot niya nga mahapsay, mahanoy, hayahay ang imong pagkinabuhi. O kini ato lamang makabuot, ato lamang maangkon sa diha nga magatubo kita sa pulong niya. Adlaw-adlaw lagi ning gikinahanglan nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya dili magyud mahimong tinuod, dili mahimong tataw, klaro, tinaw ang Dios sa atong kinabuhi kung natin pagtuon siyang pulong. Kita nimo? That is the requirement. To make God real to our life, we have to make the Word of God real to our life. And how to make it real? By studying it, learning it, by believing it, by applying it to our life. Every day of our life. Kung mukaon tag kanon adlaw-adlaw, ikinahanglan pong pagkano nga itong kalag adlaw-adlaw. Mao na nga nagasubay lang punta sa pulong sa Dios dias Mateo 4:4 ug sa Deuteronomio 8:3. Ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Mao na nga kita consider all these things in our life as believers. Like I said,
I have told you this before. Now I am telling you again that the Christian life is a mental attitude life. Busa, God mandates us to saturate our mind with His Word, with His mind. Kaya gyud makalupig, way makatupong, way makaapas, way ikatandi sa bililhon, manungdanon sa huna-huna sa Dios. Na sa Isaiah 55:8 and 9. Kanunay na kuning kutlo aron di na gyud nimo makalimtan. Unsa may gisulti diha? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, unya diha po sa 1 Corinthians 2:16. Ang pulong sa Dios may huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Diha mo na. Kini atong gitun-an huna-huna sa Dios, huna-huna ni Kristo. Nga atong gamiton sa atong paghuna-huna sa may resulta. Ang motto, divine good. Mga mayong binuhatan nga iya sa Dios. Nga gantihan ka na niya kay iyahaman. Apan ko nang imo gamiton mga tawhanon, nga panghuna-huna, mga dautan, mga kalibutanon, mga hilad, nga mga panghuna-huna, sa may gantihan sa Dios. Disiplina ray mo madawat. Sto. Kung ikaw magtotoo. Apan kung dili pa ka magtotoo, then you're out of the picture pa. Mao na nga gikinahanglan alang sa usa ka di magtotoo nga siya maluwas. Alang sa magtotoo nga siya mutubo diyas pulong sa Dios. O ang pagtubo sa pulong sa Dios mao lamang ang pagtuon ini sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Ug niining paagi pagtuon nga sinilsilay yun, inculcation method nga kini nga atong sunod nga paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Grasya ni oy. Paagi ni sa Dios. Grasya kigikan man ni sa Dios. Kay ang protocol sa Dios perfect. Wa gyud sipyat ug mao na nga naran nimo mudawat ka ba niya na udi. It is a matter of choice. So mao ni ato ni padayon ugma og ayaw sipyat pagsunod ni adlaw-adlaw pagampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni ang imong mga anak, mga subscribers nga nagapadayon sa pagtubo diha sa imong pulong. Nga kami makakabot unta niya ng among tumong, which is spiritual maturity, the capacity stage. Salamat to Diyos sa padayon sa imong grasya sa among kinabuhi. Dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.